kitang nanimba ron dinhi o kamutingeng nanimba diha sa online nga misa, nahibaw na gid ta, nakasabot na gid ta nga ang templo sa Ginoo duha ni siya ka klase. Na ay templo nga gitawag natog simbahanan, kining building na atong gipangtukod sama sa Basilica sa Litran, Basilica de Salto Niño, mga cathedrals, mga simbahan, templo na sa Ginoo. Nakita sad na ni Propeta Ezekiel sa unang pagbasa nga dunay templo didto sa langit. Ang ikaduhang templo mao ang tao, lawas sa tao. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kamo ang templo sa Ginoo, templo sa Dios. Lingian na imong tupad ing na kabalo ka nga templo kas Ginoo. Pangutana ba? Pasabot nagpuyo diha nimo ang Ginoo. Pero sama sa templo nga building, sama sa templo nga mao nga tong lawas, usahay hinginlan nato ang Ginoo. Hinginlan. Unsaon man, ilisa nato siya og kwarta. Ilisa nato siya og personal honor and prestige. Ilisa nato siya og mga mananap og mga kabtangan. Di ba? Mao na nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo, iyang gilatigo o gipapahawa ang mga mananap, mga baka, mga salampati, gilimbuad ang mga lamisa, gisalibay ang mga sinsilyo, gihinginla niya ang tanang makasapaw niya sa pagpuyo sa templo. So ang number 1 yung makasapaw kana yung kwarta. Sige, lingi ag ikaduha imong tupad ing na wa nimo sa pawis Kristo. Ana, wa nimo sa pawi, siya pa kay nagpuyo diha nimo. Naron nya unsa may gusto ni Kristo, ingon siya, ang akong templo kinahanglan templos pagampo. Templos pagampo kay mao man ay timailhan nga nakigrelasyon ta sa Ginoo. Templo sa mga maayong buhat, dili templo nga ang matud pa niya diri gihimo ninyong puluy-anan sa mga tulisan. Kay kani manggugmas kwarta mga igsoon, musangko ginig tinulisay, musangko ginig kinawatay, kana di ay mahigugma kas kwarta, di ba? Mamakak naman ka aron lang gyud makaginansya. O imo na nang gikawatan, imo na nang gitulisan ang imong gikaatubang. Kana di ay maningil ka ng utang kay gihigugma nimo ang kwarta labaw kaysa nangutang. Mo resulta usahay gani pinatyanay, usahay kinihaay, prisuhay, ipapriso nimo tungod sa kwarta. Ana, subo palandongon nga ang simbahan karon sa kalibutan, katolikong simbahan, daghang mga dato nga mga nasod sama sa Espanya, sa Italia, Amerika, Canada, Australia, mga dagkong nasod nga mga dato nga kanhi mga hardcore sa atong Catholic faith. Daghan gani sila mga misyonero nga gipagawas ngadto sa tibuok kalibutan na apil pata dinhi. Karon daghan na nilang mga simbahan nangasira na, wa nay manimba, wa nay pari. Ngano man kay gisuyop na sa kwarta ang mga tao, sige na lang pangwarta, hasta sang pari siging pangwarta. Ang gihigugma na kwarta, ang sukdanan sa simbahan kwarta. Gani karon na ay mga simbahan apil na sa ning ato rong gi-celebrate, nahimo na ni silang mga gitawag og religious tourist destinations. Gibutangan lag religious tourist destinations kay adtuon mas mga turista siging picture tuyok sa dako kaing simbahan ang mga turista, siging picture nagmisa usahay ang pari
dito sa tunga-tunga, way nanimba kaayo, may lag nakaabot og 20 ka buok, pero dako kayong simbahan, alay ni simba dito sa tubangan, niya mga tao, dias, kilid, siging tuyok, siging picture. Tabok naman nga to sa laing simbahan. Zaman, nakaadto na mo ana mga simbahang dagko kayo. O pa mo? Parihata. Kaya nakaadto na ko dito sa mga simbahan sa Amerika, naman dito yung mga dagko sa kaing basilika or mga simbahan nga mga tourist attractions. Amo adto ko dito, tuang pari sa tubangan, gamisa, pila ra kabok ang nisimba, dias kilid, siging lakaw ang mga tao, sudguwa. Ug naa pa gyud mga simbahan, abisan gani nga sa ngatos gawas nasod nga naa kay ibayad una ka makasod. Na kay ibayad ba bisag din sa Pilipinas, doon na may mga simbahan gahimo ana or mga center of prayer kana mga shrines nga igadto nimo na kay ibayad 5 pesos or 10 pesos ana, $2 ana, $5 para makasud ka dito o maka-enjoy ka sa ilang scenery. Kwarta na gyud ang gihuna-huna nya. Once gani nga magsige na tag-hunahuna sa kwarta, sige na tagsimba aning kwarta, mao na atong gilauman ang kwarta nga atong manluluwas, patay dayon ang atong simbahan ug ang atong lawas. Kining gubat karon, gubat kwarta may gisintro ana. Kada lihok anang mga armas nila, kada buto ana nagdiktar tagpila ka milyon, tagpila ka thousands nga kwarta. Kwarta gyud, ug pay kwarta asa na maggubat. Ug wa lagi na sila mga kwarta di na maggubat di ba? Unsaon paggubat, unsaon pag-abot aning usa ka nasod ngadto pikas nasod nga gasto magkag kwarta ana. Nakaron unsa may gustos Ginoo? Ang kwarta, ang atong lawas gamiton sa paghigugmaay. Muna dedication of the church. Kaning ato gidedicate sa ning ato. Kining Lateran Church nga atong gi-celebrate karon, gidedicate ni ngadto ni Jesus, Jesus the Savior. Unya later on giapil sa pag-dedicate niini sila si San Juan, John the Baptist, o si John the Evangelist, the beloved disciple of Jesus. Mga suod ni Jesus. Nga naman, aron ipakita nga kitang tanan suod tas Ginoo. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay tubig nga nagbaha gikan sa tuong bahin sa templo, the east. Naghatag kuno ni kinabuhi. Kinsa maning templo sa langit nga dunay tubig nga nibaha, mao ni si Kristo. Si Kristo gikas langit ni kunsad sa yuta, the fountain of the living water. Nya unsa may sunod na hitabo, si Kristo giisa sa krus, gipatay, gidugsak ang iyang tuong kilid, the east part sa lawas ni Jesus, ug nibaha sad ang dugo og tubig. Mauna ni siya naghatag og kinabuhi sa simbahan, ang mga sakramento sa simbahan, the 7 sacraments. Muna ang sakramento labaw kaysa sakramental. Kay bawa mo kung say kalainan sa sakramento og sakramental? Ha? Usahay ra ba mas importante nato ang sakramental kaysa sakramento? Ang sakramento kining bunyag sa panangusa, bunyag, kumpisal, konpirma, kasal, kaminyoon, ordinasyon sa pagkapari o hilog sa masakiton, maoni sila ang mga 7 sacraments. Ang sacramentals kanang blessingan, ang kananaang mga rosaryuhan, eskapularyo, mga lana o uban pa diha, mga tubig atong blessingan, mauna siya sakramental. Naiuban nato din magdag bata moingon pa der pablisingan ko ning bata kay mo travel me nako nabunyagan na wapa di ko mo blessing
Naku, bunyag may gikinahanglan ana, nganong blessing ra may imong kinahanglan. Nganong di pa man niyo pa bunyagan siya. Muuli pa manggod akong bana to as abroad, di man may kabunyag basta wa ang amo kong bana. Oh, ang bana na noy nagdaha sa sakrament. Pabunyagi na aron iguli sa imong bana ang imong anak nas Ginoo, di na anak lang ninyo. Nasa uban pa-blessing ni Father nako ngano man magpa-civil marriage magud mi karon, civil wedding namo nya magpa-blessing lang unta mi nako, di man na sakramento ang civil marriage. Ako ingnon ako, dawatan ninyong sakramento aron nga nindot ang inyong kinabuhi. Di ko mo blessing ninyo kay ang gikinahanglan ninyo ang sakrament man, di man ang sakramental, pero humana mo kasal, blessingan ta mo inyong anniversary or mo travel ba mo ipikto ang sakramental basta na in place ang sakrament. Ngano man ang sakrament maoy makapahimo natong usa ni Kristo ug sama ni Kristo. Sacrament makes us, or sacraments make us like or one with Christ and another Christ. Ang sakramental, signs of Christ, symbol sa kabalaan ni Kristo. Pero ang sakrament, makapahiusa nato, makaparihan nato ni Kristo. Mo na ang pari, inig-ordena mo pagkapari, pwede nami maghimo Ginoo diri sa altar. We can make Christ present and alive during the Eucharistic celebration by virtue of the sacrament. Pero dili may pwedeng maghimo Kristo dire kung wa may maordinahi pagkapari. Na siya. Karon hay may importante ninyo, sakrament o sakramental? Pulos na sila importante, pero mas importante, mas unahon ang sakramental, ang sakrament. Pareha nang magpa-blessing og balay. Engko blessing tag balay. Butangan nila diha mga signs, mga altar. Tara nindot kay kompleto kayo. Nya tan-aw na ko tag-iya, batanon nako gikasal na mo palagi mikasal pa dir. Nagpuyo mos balay ato ni siyang himuon nga balaan, pinaagi aning blessing. Nya ang inyong kamong nagpuyo, di pa mo balaan, yawanon pa ang nagpuyo ninyo. Unsa may mahimos balay? Atong gilimpyuhan ang balay, pinaagi sa sacramental blessing. Unya ang nagpuyo, nagdaog yawa. Muipikto na. Wow. Sulob-sulob ka ng scapular, ka ng mga rosaryuhan, sa kung sa imbutan, wa mo'y kasal, kabitra ka, nangabit ka. Uy, ka na imong kabit imong pablisingan, kay gikabit nimo, kay namabdos, di na mo ipikto. Ang sala di matangtang og sakramental, ang sala matangtang sa sakrament. Ang kaluwasan wa diha sa sakramental, AIDS lang na sila, tabang lang na. Ang sakrament mo ay makaluwas, the sacrament of confession. Gahapon naghimo mi og healing session sa retreat namo karon last day ron. Ang gi-emphasize sa mga speakers o sa kapari og madre nga center on Jesus. The only healer is Jesus. Kitang tanan og makahatag man tag healing, kitang mga tao bisag pari, madre or unsa diha, mura ra kuno tag asno nga misod sa Jerusalem nga gipakpakan sa mga tao. Asno ba? Nganong gipakpakan man ang asno sa mga tao? Tungod kay ang nagsakay si Kristo. Yang asno sige sang katawa-katawa, yes, gipakpakan ko sa mga tao, pero ang nagsakay di ay mao si Kristo. So di kuno ta malimot nga ang healer mao si Kristo, dili ang pari, dili ang madre, dili bisan kinsa. Mao na to ang gibuhat nila si Father Pablo, ni suroy siya namong tanan, iyang giduol namo ang monstrance. Kaming tanan giduol. Nya nagsigig pangadji sad si Sister Bridge didto sa altar. Sige siya invocation, loud invocation. Nya si Father Pablo mo higaana kay partner man silang duha sa retreat.
Pag-abot na ako, galisod kog luhod, kay sakit kay akong likod, kay baon na bitaw mo, magtakilid, magikusahay, diri maglakaw. Pag-abot na gid sa monstrance, dool na ako, tanaw ko sa ni Jesus, ningon ko, Lord, dugay na kining sakit sa akong hawak. Karon gani, galisod kog luhod, pero luhod lang yun ko. Og imo ning pasamoton, okay ra. Og imo sa ning parang-arangon, mas okay. Pag saylog yun sa monstrance, nawa yun ang sakit sa akong likod. Gaan kay akong gibati. Na kumubalik ra ni karong gabi kumubalik ra ni karong gabi hangtod karon naman jud gamay kay sakit. Murag 90% sa sakit nawa. Angay ba kong malipay? Yes. Pero kinsa may akong pasalamatan ang Ginoo. Nya ang gi-remind sa Ginoo nako, Father, daghan sa kagsa. Kay bawo ko daghan kay kagsa. Kita ko nimo bisag naa kas imong kwarto. Pwede ka ha. Imo sa nang hinay-hinayag kuha. Nako, Lord, ug makakuha ko ani pinaagi sa imong gahom, pero in my heart, you know, di jud ko gustog sala. Huyang ko, madagma ko, pero wa jud ko gusto aning sa. Bahala gibalik sa Ginoo ang sakit sa kong hawak, basta malig-on lang ko batok sa sala. Ug daghan kog realizations tungod adtong maong experience. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga instrumentos Ginoo, ang among retreat facilitator nga mipadayag unsa ka importante nga masintro si Kristo, sama nga ang Lateran Basilica gidedicate ngadto ni Kristo. Kita sa dontang tanan mo dedicate sa atong kaugalingon ngadto ni Kristo lamang, og mohigugma kita sa mga sacraments, dili kaayo ng mga sacramentals, aron nga mas masintro si Kristo sa atong kinabuhi. Unya mo ipikto sad ang gahom ug ang grasya sa mga sacramentals. Pero kung ang sacramentals atong dawaton, pero ang sakrament atong isalikway, muratag mga tao nga tuasod sa templo, pero matod pa ni Kristo, mga tulisan, naghugaw-hugaw sa templo sa Ginoo. Manindog ta mga templos Ginoo.